Maing buntag sa tanan mga igsoon. Maing buntag sa tanan. Amen. Mo din nang wala kay ko nadungog kay nag face mask Monday taday. So now plus face shield pag yun. So mo tong hinayra. Mura lagi ano. So welcome ang tanan. Salamat sa Ginoo nga ang Ginoo kauban nato gid tanan mga igsoon. Salamat kay naa gid ang tanan taliwala ning panahon doon na gyud ta ning anhi gyud ta dinhi tungod kay ming simba ta sa atong buhi nga Dios. Amen. Andam na bata maminaw sa pulong sa Ginoo igsoon. Amen. Thank you Lord. Karon igsoon akong gihangyang tanan sa basahon nato ang pulong sa Ginoo diya sa 1 John 2:28 taman 29. Ato ning antiparahan. Klaro na kayo. Nindog tang tanan mga igsoon. Thank you Lord. 1 John 2:28 taman 29. And now, dear children, remain or abide with Christ so that when He returns, you will be full of courage and not shrink back but from Him in shame. Since we know that Christ is righteous, we also know that all who do what is right are from God's children. Magampo ta, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, Lord. Dagang salamat Ginoo nining kabuntagon, matinud-anon ka, faithful ka sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Salamat Ginoo nga buhi ka nga Dios ug imong pulong Ginoo magapamuhat gid Ginoo ana sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Lord, salamat Ginoo. In the name of Jesus, salamat Lord nga mahimaya ka ug Ginoo ang amdan among kasing-kasing Ginoo ug mapuno kini Ginoo sa diha sa imong pulong Lord God. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Full of courage. Sa Bisaya pa mga igsoon nag-an kini og puno diha sa pagka maisugon. Kumusta man ang atong tagsa-tagsa ka kinabuhi karon igsoon? Nagaingon man diha sa Ginoo diha sa pulong sa Ginoo nga kinahanglan you will be full of courage and not shrink back. Or kinahanglan data na masayod ta o makahibalo ta nga nagkinahanglan ang atong tagsa-tagsa kaugalingon o kanang courage o full of courage. Amen? Nakasabot ang courage. Ang courage mga igsoon, diya sa akong nakita diya sa courage meaning, asa man tong courage? Ay sa kaya ako tong gisulat na to nako. O na wala. Pero sige lang. Ang courage mga igsoon, kada bitong example na lang ko dito sa courage. Kana bitaw nakabantay bitaw mo, nakabantay ba mo nga kana bitaw mo muuli ta, especially mga batanon or muuli bitaw tag gabiin na bitaw kaayo. Unya pag uli nato sa dalan, wala na ilaing dalan padulong sa inyong balay. Kana bitaw wala na sila dain sa inyong padulong sa inyong balay, unya daghan kaayong mga iro. Diba? Pero makaadto gyapon ka, makauli gyapon ka, courage na mga igsoon. Di ba? Bisan pa ang kanpod, kana pong maingon ka nga sa inyong eskwelahan, while nagstorya ang maestra, maingon din, gitawag din dito sa imong ngalan, patindugon ka, unya mo tindog ka, ug mo istorya ka, courage na siya mga igsoon. Amen? Ug bisan pa gani igsoon nga, kanang pananglitan, sa unang panahon, maingon sila nga, kanang mangita manguyab bitaw ka unya mutabok pa og suba bisan pag mao na ginaingon nga bisan pag pugnan pay baha adtuon jud kanako mao nay courage igsoon. Amen. Inyong nasabtan igsoon. So mao na sa atong tagsa-tagsa kinabuhi karon. Ato ning hisgutan kining unsa maning courage or unsa ato ning hisgutan kining full of courage. Kay ang full of courage mga igsoon, importante kay ni sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Ang pangutana karon, naa pa ba nay kay courage sa imong kinabuhi karon? Taliwala aning mga pandemic, taliwala aning mga panahon karon sa atong atubang karon.
Unsa may atong gipang atubang karon mga panahon na? Unsa man? Ha? Mga virus, dili na to makita. Atong giatubang karon mga pagkinahanglan. Atong giatubang karon unsa man? Kanang kagutom. Diba? So, atong buhaton karon nga kinahanglan nga do na tay courage or do na tay full of courage nga ato ning maatubang. Ato ning maatubang ning mga panahon na. And even lang dili lang ana mention, no na tay courage, ingon man gud ang pulong sa Ginoo diha sa verse 28. And now dear children, remain or abide with Christ so that when He returns, you will be full of courage. Ang pangutana karon sa atong tagsa-tagsa ka kinabi, unsaon man nato nga makabaton ta og full courage. Unsaon man nato ta nga makabaton ta niini? Ha? Unsaon man nato ni makabaton? Una mga igsoon, unsaon man nato nga mapuno or atong binisayon ng full of courage, mapuno sa pagkamaisugon aron makaatubang ta niining tanan taman sa katapusan natong kinabuhi. Unsaon? Una mga igsoon diha sa verse 28, ingon siya, abide with Christ. Amen? Abide. Kinahanglan ang abide mention is to stay or remain, to endure or unsa man ingon diha, to submit to Jesus. So, kinahanglan data sa atong kinabuhi nga aron makabaton ta og full of courage o pagka maisugon, kinahanglan ta nga mo abide diha kaniya. O mo abide ta ni Jesus. Amen? Mo abide ta ni Jesus. Nga og diha sa atong pag-abide, kung mo abide ganita ni Jesus, mo abide ta diha sa iya, it requires action. Kinahanglan nga do natay action nga bagabuhaton o action. Kumusta man ang ato ang kinabuhi karon maigsoon? Kumusta man ang ato ang pag-apil og cell group? Siguro dunay nag-apil nag cell group diri or kumusta man ang ato ang pag-atin og simba? Actually mga igsoon, kini bitang pag-anhin nato diri, action na ni siya nga ning abide ta diha sa Ginoo. Amen? Aksyon na ni siya nga ming abide ka diya sa atong Ginoo. Ka diya kang Jesus. Kay lisod man gud kayo ang tao nga miingon siya nga nag-abide siya ni Lord, ming abide siya ni Jesus, unya wala siya aksyon nga moadtog simbahan. Wala siya aksyon nga mobuhat og sa mga bulaton diya sa Ginoo. Lisod kayo nga niingon siya nga nag-abide ko unya dili siya mag-apil og cell group. Ngano man kining cell group nga ato maning nahisgutan karon. Ang cell group mga igsoon, makahimo man gud ninimo nga mas mudot-dot pagid ka pagpangalagad sa Ginoo og makahimo ninimo nga mahimong ma-encourage ang imuhang Kristohanon nga kinabuhi. Mahimo pud kang ma-full of courage, mahimo kang maisugon, mapuno diha ka sa pagka-maisugon, diha sa pag-atubang bisag unsa pang mahitabo sa nining kalibutana. Amen. So, importante kay ni mention that we do not tay action nga atong pagabuhaton. Ingon siya sa pulong sa Ginoo igsoon, dili nato ni kalimtan ning pag-apil og cell group or mana the church services. Ingon siya diha sa pulong sa Ginoo diha sa Hebrews 10:25, Hebrehanon 10:25. NLT na akong gamit. And let us not neglect our meeting together, as some people do, but encourage one another, especially now that the day of His return is drawing near. Inyo bang nabantayan mga ison? Let us not neglect. Dili nato ni pasagdan or ato dili nato ni baliwalaon. Di nato ni nga kining manitong panagtigom karon. Dili nato baliwalaon kining panagtigom sa cell group, panagtigom diya sa mga bulaton sa Ginoo. Nga naman, ingon ang pulong sa Ginoo, as some people, but encourage one another. Kinahanglan dito nga mahimo tang mag-encourage sa usag-usa. So pinaagi day niining mga bulaton, pinaagi ining panagtigom igsoon, mahimo ka nga ma-encourage ka or mahimo kang mapuno diya sa kaisog o puno sa pagka maisugon diya sa pag-atubang ning mga panahon na igsoon. Amen. Amen. So ang ikaduha mga igsoon diha ako mangguning ang abide do na siya
B, dayon, sa spelling sa abide. I, dayon, D, ug E. Unsa tong letter A? Action. Sige, unsa tong letter A? Action. Ang letter B, mga igsoon, is believe. So, kinahanglan ta nga mo believe o kinahanglan ta nga mo tuo, mga igsoon. Unsa may atong tuhuan? Ang pulong sa Ginoo. Tuuan nato, mga igsoon, nga doon na gitay pagtuo diya sa pulong sa Ginoo. Yes, nagtuo ta nga ang Ginoo nagluwas nato. Yes, nagtuo ta nga ang Ginoo mo provide nato. Kinahanglan pud mga mutuo ta nga ang Dios tinuod siya sa iyahang mga saad. Tinuod siya sa iyahang mga saad. Ug dili siya mamakak, igsoon. Di gid siya mamakak nga nga mao atong provider. Dili siya mamakak maigsoon nga siya moayo sa imong balatian. Dili siya mamakak maigsoon nga nga siya mao nga ato ang mutabang nato. Mao nang ingon ang pulong sa Ginoo nga, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a good future. Amen? So dunay plano ang Ginoo. So saad na niya sa imong kinabuhi. Saad na siya sa ako apong kinabuhi, mga igsoon. Ug ato nang kinahanglan na nga ato nang tuhuan. Amen? O na ato nang ibilib nato na, mga igsoon. Nga naman saad na sa Ginoo. Samtang bitaw kung magsaad bitaw ng mga politiko or unsa pang ubang mga tao, mga igsoon, dili po siguro tanan ang saad nilang nga ilang pagabuhaton. Then ang resulta, wala na buhat. Unsay mahitabo nato? Masilo taon na unsa saad-saad. Pero ako kang sultihan, mga igsoon, once nga mosaad ang atong Ginoo, igsoon, tumanon ug tumanon gyud niya. Ngano dili siya usa ka tawo nga mamakakon, dili Dios siya nga mubuhat o mutuman gayud sa iya mga saad, mga igsoon. Amen? Ikatulo, mga igsoon, unsa man ang sunod ini is isolate. Or isolate yourself from the world or diya sa sala. Unsa may buot ana pasabot. Kumusta man ang atong kinabuhi karon, mga igsoon? Kumusta man ang ato ang pagkinabuhi diya taliwala or diya sa inyong balay o diya sa manglakaw-lakaw ta? Kumusta man ang atong kinabuhi? Na-isolate ba o nalain ba ta diya sa mga sala? Kumusta man ang atong mata? Kumusta man ang atong mata diya sa atong Facebook o diya sa internet, diya sa internet nato? Kumusta man? Ato bang gilain o ato bang gi-isolate ang ato ang mga huna-huna diya sa sala? So importante kay ni sa atong kinabuhi, igsoon, nga nag-abide na diya sa Ginoo, atong i-isolate ni atong una-una diya sa mga dili makamaayong mga butang nga makahugaw sa atong una-una. Even kining atong paglantaw, igsoon. Di ba? Sa Facebook o diya sa atong mga cellphone, daghan kaayong mga temptation diya nga makalantaw ka nga dili mga maayo. Unsa man kay na mga dili maayo, unya paggaman man lantaw ta, madaot tayo ni atong una-una. Di ba? So kinahanglan ta nga magpalayo ta na, mga igsoon, i-isolate nato ang atong una-una o atong mga mata o atong kinabuhi diha sa sala. Kay ang sala, mga igsoon, usa kini siya kasala atubangan sa Ginoo. Di ba? O sala gini siya, mga igsoon, og makapalayo nato ni diha sa Ginoo. Makapalayo nato ni diya sa atong relasyon diya sa Ginoo. Nan kay nag-abide man ta diya ni Lord, nag-abide man ta niya ni Jesus, kinahanglan magpalayo ta diya sa mga bulaton o diya sa sala nga dili mga sala, mga igsoon sa atong dinhi sa atong ginbi. Dili ato ning magpalayo ta, mga igsoon. Amen. That is why ingon ang pulong sa Ginoo diya sa 1 John 3:6 ug 9. 1 John 3:6 ug 9. Busa ang tanan nga anaa kang Kristo, dili na magpakasala. Apan ang magpadayon sa pagkasala, wala pa makakita o makaila kaniya. Dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios. Kay ang kinaiya sa Dios anaa man kaniya.
dili na siya magpakasala tungod kay ang Dios iya mang amahan. Klaro kay ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Giingnan ta nga dili na ta magpakasala. Yes, siguro masipya ta. Yes, siguro but kinahanglan ta nga dili kinahanglan bitaw nga uy, ako gining adtuon. Yes, ako gining lantawon. Dunay mga uy, ako gining lantawon. Unya paglantaw mao na kahimo da din ta pagpakasala. Abi niya may son, temptation sa ako alam niya, temptation is not a sin. Uyon ba mo niya na? Ha? Temptation dili na siya sala. But kung mahagbong nakadiya sa temptation, diya na ka mahimong makasala. Inyong nasabtan mga igsoon. So bisag asa ka mo adto, bisan pag unsa mga igsoon, do na gyud temptation, pero kinahanglan ta nga do na pugtay pagabuhaton aron dili ta mahagbong anang temptation. Amen. So kinahanglan ta nga mubuhat uy, sulit na ako na uy, na temptation dia. Ako magpalayo ko niya na. Ang uban manggod, imbes na temptation, ang uban mo. Kaya ra lagi na. Kaya ra lagi niya. Gapundo, kaya, sige lantaw. Kaya ra lagi niya. Balikon antod. Makalantaw na. Igsoon. Ang sala, mga igsoon, grabe kay na siya mo hugaw sa atong kinabuhi. Apan ako kang sultihan. Ang Ginoo, mga igsoon, once nga pangayo taog, pasaylo sa atong buhi nga Dios. Pasayloon yung ka sa Ginoo. Amen? So ang sala, mga igsoon, ato ning likayan kay makadaot na sa atong kinabuhi. And next igsoon kini siya. D. Unsa tay una? Action. Next is believe. Next is isolate. Then sunod is letter D. Devote. Devote or dedicate yourself diha ni Lord. Diha sa atong Ginoo. Inaanglan ta mga igsoon kang nag-abide ta diya niya atong i-devote or atong i-dedicate ang ato ang kinabuhi diya sa atong buhi nga Dios. Amen? In Romans 12:1 mga igsoon, Romans 12:1, ingon ang pulong sa Ginoo, busa o sa English memorize man ako. Romans 12:1. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable diya kaniya. Men, kinahanglan day mga igsoon nga ato ang ingon siya, busa ang mga igsoon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato. Hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios. Ingon nga buhing halad. Buhing halad din ang atong kinahanglan mga igsoon kining atong kinabuhi nga buhing halad ni diya sa Ginoo. Amen? Itugyan nato mga igsoon. Kinangadto sa Dios ug ingon buhing halad. Balaan og makapahimuot kaniya. Amen? So makapahimuot niya. Unsa may mga butang nga makapahimuot sa Ginoo. Kitang tanan kabalo naman ta unsay makapahimuot sa Ginoo. Di ba? Amen? Amen mga igsoon. Di ba? Tinudanay lang na. Kabalo man ta nga unsay makapahimuot diha sa Ginoo. Nan kung ang makapahimuot sa Ginoo buhata na. Pero dili gani makapahimuot sa Ginoo ayaw ginabuhata. Di ba? Anar man klaruhay naman pag-istorya, klaruhay lang yun. Kabalo ta nga kung malipay ang Ginoo, then buhata. Kung pagbasa sa pulong sa Ginoo, malipay ang Ginoo, unsa man na? Buhaton dili. Buhaton. Mudaig ta sa Ginoo, muisa ta sa atong kamot pagdaig sa atong buhi nga Dios, unsa man na siya? Makaayo, makalipay sa Ginoo, unsa man na siya? Atong buhaton. Nganuman, tungod kay makalipay na sa atong Ginoo mga igsoon, makalipay na sa imuhang Dios, ug dili na sayang mga igsoon, tungod kay makasmile siya diha sa imuhang kinabuhi. Amen? Atong bakbakan ng Ginoo yan na igsoon. So dili nato kalimtan ning ato ang paghatag og time diha kaniya. Unsa man ning paghatag natog time or quality time? Nakabadungog naman ta or nakabalo naman ta about devotional. Amen?
Musta man ang atong devotional diya sa Ginoo? Dugay na kang Kristohanon, siguro imo nang naan. Pero kumusta man yun ang imong quality time diya ni Lord? Musta man imong pagbasa sa pulong sa Ginoo? Hapit o hapit na mo balik ang Ginoo mga igsoon. Doon na batay kaisog. Doon na batay kaisog diya pag-atubang kaniya. Doon na batay ng full of courage diya sa pag-atubang sa iyang diya sa iya mga igsoon. O daghan kayong panahon sa atong kinabuhi. Nagplano ta about sa atong pamilya. Dili sayop ang magplano about sa imong future. Dili sayop nga magplano ka sa para sa imong mga anak. Mao ba nang unsa ka, manrabaho ka tungod ay para ni sa akong mga anak, para ni sa akong pamilya. Para ni tanan. Dili sayop mga igsoon. Oh, unsan man ni? Amen. Check. To sang kanon mga igsoon na kay so plano. Amen. O, ikatulo na ni nga microphone. O, napay duha. So, plano. Diba? Di isip nga doon natin mga plano, mga igsoon. But, importante po sad kaayo nga doon natin plano diha, unsay atong mga plano, na bitang, doon na po imong pong planuhan, bitaw nga mo, unsa ka, ug moabot ang ginuugma. I mean, inyong nasabtan, kada bitang, magplano pag nga, plano na ko ni akong kinabuhi nga, or ready na ko ni akong kinabuhi, or plano na ko ni kinabuhi nga, maabot ra ba ang Ginoo? Ana bitang, akong buot pasabot mga igsoon nga, kinahanglan ta nga doon na po tay plano about sa atong pag-atubang diha sa Ginoo. Dili lang nga, puno ta sa plano sa atong pamilya, puno ta sa plano sa atong bisag unsa, dili na sayop mga igsoon. But ang pangutan na karon, kumusta man imong plano pag-atubang sa Ginoo? Diba? Kaya ato maning mataligaman lang. Dagang kay panahon nga, okay ra kayo matubang. Yes, matubang na ko sa Ginoo. Pero ang pangutan na imo ba nang giplanuhan? Once nga imo kay nang planuhan maigsoon, muhimo kag pamaagi mga moatubang ko, moatubang ra ba ko sa Ginoo? Muhimo kog unsay akong buhaton. Kanabitang moatubang taog o dagkong taon sa mga politiko unsa or sa imong trabaho or manager nimo. Unsa mo unsa man mag-ready jud ka. Di ba? Mag-ready ka, magpagwapo ka, magpagwapa ka, unsa man tanan imong i-ready diya sa imong self. Nga naman muatubang ka. Ug usa ka man ninyo. Unsa pa ka kung atubang ka diya sa Ginoo mga igsoon? Amen. So kinahanglan ta nga mo doon na tayo planuhon nga to ni mga igsoon. Ayaw baliwala. Ayaw taligam ining mga panahon na ganoon. Himuan gyud mga igsoon nga imo ning planon sa atong ina. Mauna nga i-devote ang atong o i-dedicate ang atong kaugalingon diha sa atong buhi nga Dios. Amen. Tumbagpakan ng Ginoo niya na igsoon. Thank you Lord. Ingon siya balaan og makahimuot diha kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Amen. Next mga igsoon is unsa man? Letter E. Una, A is action. Next is, B is believe. Next is, I is isolate. D is devote. E, unsa man, example. Or ihimplo. Ingon siya mahimutang be an example sa ubang mga tao. Kinahanglan ta nga mahimutang ihimplo sa ubang mga tao pod. O mahimutang example diya bitaw sa atong mga silingan baka na o diya sa imong pamilya, diya sa imong mga anak. Kinahanglan ta nga mahimutang ihimplo niya na mga igsoon. Ingon siya diya sa 1 Timothy 4:12. 1 Timothy 4:12. Ingon siya, let no man despise the youth, but be an example to the believers in words,
O bantayan nato ning baba, in words, in conversation, kana pag istorya nato, in words, in conversation, in charity, in spirit, and in sa Bisaya na lang. Busa mga Bisaya. Matthew, maulan tayo, sakto dito na kami igsoon. 1 Timothy 4:12, let no man despise thy youth, but be an example to the believers in words, in conversation, in charity, in spirit, and in truth. Sakto ba? Amen? 1 Timothy 4:12. Diba? In charity, in spirit, and in faith, and in purity. So mauna sa atong tagsa-tagsa kinabuhi igsoon, atong mahimo ning ato ang example ta sa atong ning baba nato gani bantayanan po ni. Di ba? Dagang panahon sa una ra to, dagang panahon kanang madagma ta. Pagdagma nato unsay atong istorya sa una, unsay atong istorya? Ha? Di ba lahi na dayon na atong istorya? Tinuod lang na siya. Di ba? Unya karon mga igsoon, Kristohano na ka, nakailan na ka sa Ginoo, nag-abide na ka sa Ginoo, pagdagma ni mo, unsa may atong istorya. Ay, sakita, Lord, oy. dili na itong mga laway, dili mga maayong makagawa sa atong baba. Di ba? Mga igsoon, nasabtan ninyo mga igsoon? Nakasabot nga naman, kinahanglan ta nga mahimo tayo example sa uban. Kaya as mga Kristiyano, as nag-abide diya ni Jesus, mahimo tayo example sa atong mga silingan. Kay naglantaw na sila nimo. Kay naminaw na sila sa imong mga baba. Naminaw na sila sa imong kabalo baka. Kanang imuhang pagduol, pag-ana sa inyong balay. Unya, nakabalo ka nga, kanang imong pagkanta diya sa Ginoo. Kabalo baka naminaw na ang imong mga silingan? Ako maingson sa ako ang dili og di gyud ako malimtan ang ako ang mama. Kada buntag gina siya, mag-devotion, mag-awit gina siya. Bisag usahay ka, pukaon may bata pa miyan, pukaon yun kay baron mag-devotional. Pero ako mama, buntag, bisa, usahay, dili mi mo, kuan, kay lami lagay kay katulog. Kuan, mag-awit gina siya, maison, kada buntag. Pero naminaw mi. Naminaw, maison. Og dili, kabalo ba ka? Antod karon, madunggan na ako ang tingog sa akong mama nga nag-awit. I mean, dili na ako malimtan. Og nahimo kong napanalanginan ni anak. Ngun anak po ang atong buhaton sa atong kinabuhi, mga igsoon. Himuon nato tang example ang atong kaugalingon. Ihimplo sa ubang mga tao. Kay one day, kana po mga tawhana, makaingon na sila, uy, Brad, gusto kong muila anang imong Ginoo nga imong gialagaran. Amen? Nga naman, nahimo kang ihimplo diha nila. Amen? Bisan pag doon na tayo mga problema sa atong nakasmile gyapon ta. Nga naman, tungod kay naata nag-abide ta diha ni Lord. Nga naman, because nahimo, pag human nag-abide ta diha, mahimo dayon tang example nila. Makaingon dayon na sila, oy, grabe ko, lain, gilig sila. Unsa kani sila, good? Makapangutada dayon na sila, maigsoon. Nga no? Dahil pag makashare din ka sa pulong sa Ginoo ug may kaingon din ka nga tungod man gud na ay ko'y Ginoo sa akong kinabuhi. Amen? So mao na sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Kinahanglan ta nga mo abide. Amen? Kinahanglan ta nga mo abide. So kay pag-abide na to mga igsoon, ingon ang pulong sa Ginoo nga mahimo na to ta mo action or mahimo tanya ng tanan kato akong gipang istorya. Ang ikaduha mga igsoon is kinahanglan ka, makahibalo ka kung kinsa ka sa imong kaugalingon. Kinsa man ka atubangan sa Ginoo. Kinahanglan makahibalo ka kung kinsa ka atubangan sa Ginoo. Know who you are. Kinsa man ka. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Juan 1:12, apan sa bisan kinsa nga midawat kaniya og mituo kaniya, gihatagan niya og kagahom o katungod nga mahimong anak sa Dios. Igsoon ang tanang mituo midawat kaniya nahimong anak sa Dios. Dan kinahanglan kay maato nang ibutang sa atong kasing-kasig gunaw-na nga anak ko sa Ginoo. Pinaagi ni ana igsoon, makabaton ka og courage, makahimo ka full of courage ni ana, mapuno og diya sa kaisog, diya sa pag-atubang nini mga bisang unsa mga igsoon. Nga naman anak ka sa Ginoo. Amen?
Anak ka sa Ginoo, maigsoon, ibutang gina sa imong unaw na anak ug anak ka sa Ginoo. That is why in verse 29 mga igsoon nagaingon, nasayod kamo nga si Kristo matarong busa angay ninyong hibaluan nga ang tanan nga magbuhat ug matarong anak sa Dios. Amen. Anak sa Dios, kitang nahimo natang matarong igsoon nga numan tungod kay atong gidawat ang matarong. Kinsa man ang matarong ang ato ang Dios. Kinsa man ang matarong maison mao si Jesus Christ. So atong ibutang sa atong hunano kasing-kasing nga anak ko sa Ginoo. Anak ko sa Ginoo. So mapuno ko diya, puno jud ko diya sa kaisog pag-atubang. Kay anak man ko sa Ginoo. Amen. Ready na ba ta niining tanan mga igsoon? Ready na ba ta niining nahimo na batang napuno diya sa kaisog o diya sa pagkaisog, diya sa maisugon? Especially diya sa atong pag-atubang, diya sa atong Ginoo. Igsoon, hapit o hapit na mobalik ang Ginoo. Kabalo ba ka ning mga panahon na karon? Kabalo ba ka kining mga unsa man ni kagutom? Kining mga unsa pa? Gubat. Unsa pa gyud? Even kaning pandemic o mga igsoon, ako kang sultian, nasulat na sa pulong sa Ginoo. Nasulat na siya. Nganong gisulat na o nasulat naman na sa pulong sa Ginoo, diya na basahon niyo niya sa Matthew 24. Taas man na siya, dili na nato basahon. Matthew 24, basahon na ninyo sa inyong balay. Diya ninyo makita, gubat, linog, unsa man, mga trahedya. Naana na siya. Nganong nasulat na siya, unsa ingon sa pulong, hapit na ang iyahang pagbalik. So, nganong iya man ang gisulat, aron mahimong ready ka sa imuhang kaugalingon. Uy, naabot na ni. Subuot pasabot, uy, hapit na day mo balik ang si Lord. Og ready na pug ko moatubang diha sa iya maison. So mahimo kang ma-encourage. Uy, puno ko mapuno na ko diha sa pagka maisugon pag-atubang nining tanan. Nganuman tungod kay ang Ginoo nag-abide ko diha sa akong Ginoo. Amen. Og anak ko ni Lord. Amen. Say anak sa Ginoo. Amen. Pakpakan nato ang Ginoo mga igsoon kay mga anak na sa Ginoo. Hallelujah. So, ang conclusion nato karon nini. Ang resulta diay sa anang pag-abide nato, ang resulta nato mga igsoon nga moilata kung kinsa ta sa atong kagayon kay anak na sa Ginoo. Ang resulta puno ta diya sa pagkamaisugon. Sa pag-atubang diya sa unsa mga igsoon. Pag-atubang ning mga bulat o mga panahon na karon, even diya sa atong pag-atubang diya sa Ginoo. Ready ta puno isog kanang bitang dili nga ingon nga isog kay ka kani nang ano bitaw nang basta kanang kabalo na kaon siya akong buot pasabot. Amen. Courage sa English pa, full of courage. Amen. Paminaw mo niya akong istorya last na ni siya or last nga verse or unsa pa ni. Courage doesn't mean you don't get afraid. Courage means you don't let fear stop you. Baliko na ako aron masabtan tanan. Courage doesn't mean you don't get afraid. Courage means you don't let fear stop you. Amen? That's why ingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon, diya sa Joshua 1:9. This is my command, be strong and courageous. Do not be afraid or discouraged, for the Lord your God is with you wherever you go. Amen? Bisag asa ta mo adto maigsoon, ang Dios kauban nato. Maunang mahimo tang kinahanglan ta makabaluta nga full of courage ta, diya ta kapaluta nga puno ta diya sa courage igsoon. Amen? Ingon siya ang pulong sa Ginoo sa Matthew 24:13, apan maluwas ang mopadayon hangtod sa katapusan. Amen. Nan kita maigsoon mopadayon og mopadayon og mopadayon og mopadayon gyud ta sa hangtod sa katapusan ngano tuon kay andam ang Ginoo maluhay mo gitang mumulas. Lisod po kay di ta mopadayon. Amen. So mao na sa atong tagsa-tagsa kay kinabuhi. Usa ni ka-encourage, makapa-encourage natong tanan. O tang ibaluan natong tanan mga igsoon nga imutang anak sa Ginoo og ginahanglan ta nga mo abide diya ni Lord sa atong kitag sa tagsa kinabuhi.
Amen? Atong pakpakan ang atong buhi nga Dios igsoon. Wag akong ibalik or ni Pastora. Thank you, Lord. Ito sang balik pakpakan ng Ginoo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Okay. Amen. Kung mapalakpak ta para sa Ginoo, sa taas, sa taas, sa taas, sa taas, sa taas. Yan. Kinayahon ni nato, may ison. Kusog kay diri. Kinayahon nato ni aron dunay kalahian. Dunay kalahian sa pakpak sa Ginoo ug pakpak sa tawo. Kani nga iglesia, importanteng makahibalo. Nga ang pakpak sa Ginoo sa taas. Ang pakpak sa tawo diri sa ubos. Ug dili ta molibog. Kaya ang Dios taas, kita ubos. Amen? So kinayahon nato ni kung mingon gani nga mamakpak ta para sa Ginoo, di nato ihikaw ang makalipay sa Ginoo. So atong palakpakan ng Ginoo. Thank you, Lord. Woo! Bansay lang nino. Palakpakan na to ang nagwali ganina. Yan. Oo, sa ubos, sa ubos. Dili sa taas. Ang kisa nagpakpak, ang kisa nagwali ganina. Si Joey Ramayrat. Taura ha? Taura. Kabalo ka sa mga show sa mga kuan, sa television. Ang mga kamot na sa taas na makpak. Kisa lang gipakpakan. Tao. Pero dili sa church. Ang palakpak sa Ginoo pinakataas. Ang palakpak sa tao, tama na dire. Pahinumdum ang pulong sa Ginoo. Sorry. Naanad mo tani, oy. Sorry. Wala man kakaapan kay si Joey sa courage. Courage means kusog, paglahutay. Sa to pa kami mong kag-full, puno sa kusog sa Ginoo o paglahutay diha sa Ginoo. Importante kayo nga mapuno na ta karon sa kaisog, mapuno ta sa kusog sa Ginoo aron maatubang nato ning tanang atubangon pa nato hantod sa pagbalik sa Ginoo 2020, 2021. Kung mabalik ang Ginoo tomorrow sa 2021, puno pud ta sa pagpailob, pagpalahutay ug naa nato ang kusog sa Ginoo sa dili pagyesa sala. So gisgutan niya ang abiding diha sa Ginoo. Ang talawan nga tawo mubiya sa Ginoo labi na sa panahon sa pagsulay. Labi na sa panahon sa kalisdanan. Labi na sa panahon sa mga balatian nga dili na makaya. Labi na sa influensya sa dautan. So ang taong mubiya sa Ginoo talawan. Maura gyud na. Ang nagpabilin sa Ginoo hangtod karon gikan sa iyang pagkakabig maunay puno sa kaisog diha sa Ginoo. Yes, ikaw ba na? Pinunumi lang na, no? Tungod kay instruction na sa Ginoo. Importante kayo nga puno ta sa courage because do not tay gipaabot. Ang atong gipaabot dili ang may-hamay. Maunay bulahan natong paglaom nga mo ma-save ta sa judgment, sa silot sa Dios diri sa kalibutan. So, unsa instruction, pabilin. Ingnahin mong kaugalingon, pabilin ko. Unsa ni sa atong gisgutan ni kuan, ako lang ning girapa ba para makuha nato ba kanang mabalikan nato nga ang pagpabilin di ay pagpabilin diha sa pagigugma sa presensya sa Ginoo. Pagpabilin diha sa pulong sa Ginoo. Ug naisgutan niya nga i-action ni nato. No, mahimutang mga tao nga gibuhat nato ang tarong atubangan sa Ginoo. Nagpadayon sa pagtuo sa pulong sa Ginoo. Amen. Nagpadayon pag-nourish, nagpadayon nga gipatubo ang pagtuo diha sa Ginoo. Pinagi sa pagpaminaw, pinagi sa pagtambong sa mga panagtigom, giskutan niya mga cell groups. Importante karon nga dili ta mag-inusara sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Atong ilain atong kaugalingon sa mga dautan nga mga tanyag sayawa. Kay nganuman naaman tay gipaabot. No, gawas kung wala lang tayo hinungdan, nganong nanimbata diri, nganong nag-cell group ta, wala lay purpose asa. Simbarang gud ko,
kuan na gud ko kanang tigom na gud ko dili na atay katuyuan. Ni ata para mapuno pagyud ta og kaisog sa pagbarog nato diha sa Ginoo. So i-devote nato tong kaugalingon, dayon mahimo tang example sa uban. No? Og moabot ng panahon na dili ta magduha-duha nga musugat sa Ginoo. Kani bitang tao nga dili sure, no, dili sure, di gyud na siya sure. Ang gusto sa Ginoo kanang sure na sure ka. Karon, are you sure? Kung karon yung orasa, mutingog ang trumpeta. Kaya mo man ang ilhanan. Trumpet sound. Ug singgit sa anghel. Mo tingog karong orasa. Makasugat ka. Ay, nainang amin dito. Ay, nainang amin dito. Sa to pa na sure. Pero kung, uy, kahapon rin ba? Ay, igsoon. Wala na ka. Kung ibalik nyo karon bili na ka. Kung sa'y matagamtam sa taong mabilin, ang kapungot sa Diyos, maapil ka sa wala, makadungog sa pulong sa Ginoo. Mo na'y pinakamaot. Maapil ka atong wala nagsimba, kawatan, tulisan, mamatay tao, nya ikaw, alanganin man ka, imong life, ana-ana man. Pagka Domingo, tarong, pagka Lunes, Martes. Pero karon, pahinumduman ta. Ayaw pagkumpiyansa. Maura ni butang, di mo kumpiyansahan. Ang butang, nga gingon, last na kong pan, busa mga anak, nabay mga anak dire, pabilin kamo, diha kang Kristo. Pabilin, but pasabot, puno sa kaisog, barog sa pagsulay, barog sa maabot ang tentasyon, say no to temptation, ayaw pagdula sa sala, bisan sa tago. No, bisag ikaw Raisa, imong ikuan imong kaugalingon, ilikay nimo no sa pagtan-aw, sa pagbuhat, no? Ilikay nimo kay tanan nakita sa Ginoo kasing-kasing una-una. Hugaw gani ka. Ibaloe, alanganin ka. Aron makabaton kita pagsalig sa atong kaugalingon ug dili ta maulaw mo atubang kaniya unya sa iyang pagbalik. Alay ko ng ngalan sa Ginoo. Ano ni mga mensahe na to karon is somewhat gi-prepare ta sa Ginoo. Giandam ta ba? Bulahan kayo ka nga naa ka sa kamatuoran. Kay updated kay ka sa mga butang espirituhanon. So kaning iskutan giri is spiritual strength. Espirituhanong kusog. Espirituhanong pagpadayon. I know daghan na kay kagiagian. Daghan na kayo ang imong gilampasan. Padayon na pag maisugon sa imong pagbarog sa pagtuo.